May buntag kabukid. Karon among buhaton karon among content. Magluto mi og manok Bisaya uban sa kuang anak. Dara mo ang mo recipe karon kabukid dara. Mo siya ang tanang manok nga karne amo na ni siyang gi laphawan. Kuha na namo na gini tubig pabukalan para dili siya lang si inigluto. Mo na nimo ang sangkap. Sabos dahonan, bombay, kanang luya, atsal, tanglad, lemongrass. Tara. Karon magsugod na ko og gisa. Mao ni kabukid ako nang gitak-a nga ang amo ang lutuanan. Mo ang latan og manok, manok binisaya amo ang recipe karon. Ara tak-an ko sa initon. Kadali ang lutuanan para ini butang oil. Ton siyang butang oil. Ano dong? Akong assistant, akong anak si Gabriel. Nami karon sa bukid nagkatagyan mo ang palibot diri sa payag. Para mga kabukid ang background karon diri sa bukid. May kay tempo. Bing lamas gab. Karon ako nang ilunod ang sira na dong. Ilunod ako ang init na ang oil. Tigab. Diri ako gab. Ay, doon. Ligsan siya lang gamay. Ang luya o ang bombay ko ilunod una. Para igisa sa manok. Ano siya manok binisaya pagkaluto. Kuatong kuan dong karne nga manok dong. Kanang direpit ana. Gisa na ko og lamas. Ang piti-piti na siya. Kapay panundaan ng yan lamas, hayaan na to lunod ang karni sa manok. Nana na siya kabukid mo na siya luto na mo diri nga binisaya nga manok. Okay. Ang karni gab. Muna siya ang among sabuan karon lamon nilatan karni sa manok. Ako na ni siyang gilaphawan kabukid. Kopi gab. Akong assistant. Diri dol. Ako na siyang ilunod. Mana na siya kabukid. Ang karon ako na siyang okayon. Kuto-kuto na ang sulod sa kaldero sa gilatan. Tingog na iyang lamas og kanang karne. Ano siya? Musabaw na siya ang kagaling mong sabaw. Paituso na to siya sa iyang kagalingon nga sabaw. Ayan to siya ayan to siya butangan og tubig. Mag-add tag tubig para maoy mulata na po niya. Ay tagamay asin dong. Karon kabukid ato din siyang butangan og gamay asin. Para angalan siya para mununot din siya siyang uno kanong ran. Mutimpla siya anya na naton siya punang timpla inig final na gyud kani asin lang sa ato yung butang karon ahan ato takluban na to para mo gawas ang yan sabaw. Mga ikan karon mga 3 minutes siguro ato na siyang ukban. Kusog kayo sa ilalom, kusog kayo dali na kayo ni mo bukal, dali na kayo mo itos ang yan sabaw, kuling sabaw dali lang sa ta sa palibot. What's more? Ang sana.
ng tubig sa cooking. Hindi, nagiman mo. Ay, nagpalabis yung kwarto. Hindi naman ko ilapis na. Karon kabukid at pula to siyang ukban tan-aw na to sa ihang kuan. Tingog na nagbukal-bukal na. Kumot na kayo. Kumot na kayong gigisyang naman kuan manok. Karon kabukid kun siya ibutang ang iyahang atsal og ang iyahang tanglad, lemongrass or lemongrass kaning tanglad. Nung si lutong binisaya kabukid unya kabukid ini mabutangan namo sig tubig pasagda namo madto mi dito sa unahan dito manguha mi dito og lutya or gabi para among isagol ani mangalot mi nya. Abunan na to siya mga 1 or 2 minutes ahay ato sa sabuan og tubig. Dili na sa puta. Usog insiga kabukid amo ang kahoy panggatong palwa og kanang sanga sa mga mahugani. Siya mo ni pud ang ako ang lutoanan. Korpe gahimo aning lutoanan namo kabukid kalan. Gatingog na siya ang sulod. Bukal na. Magkuha na ko siya og tubig. Ambin tubig ablihidaan ang kuan. Mag-add ng tubig. Kung sindungagan. Naigo ra sa moapaw sa iyang karne. Ihadin sa ilunod ang sabuyas dahonan. Abunan siya. Pabukalon diha ay anda magsugod og lata. Aniya. Dutan sa kahoy. Karon kabukid adton mo pirmi dito manguha na pod mig lutya para amo ang isagol niya. Or gabi. Dansod ang gab. Mga payag. Ngalot may gabi diri horot na pa akong gabi atong pagkuan si Mana Santa horot og himog tabirak. Nidang. Unan to. Sa gabihan.
Kabukid ay ang kakao di kabukid oh, hapit na manghinog. Mo na pa niya mo ang harbiso na pud ni kabukid para mo na mong kuan kanang tabliya or tsokolate. Oh. Nahinog ng isa kabukid oh. Hinog na ang isa, wala pa hinog. Kadaghan rin kat katono no. Oo. Oh, nang hinog ng uban. Sunod adlaw mo ano pud nimo ang harbiso na mo ni himuon og kanang ibulad. Mo ni siya og kanang ang tabliya. Tsokolate. Diri mangita na ba min narama mo mga lutya diri oh. Ngita mig naaban ni unod ron. Papay may makuha. Koy kapot gab. Koy kalot. Naya lang. Ibon kayo. Kita kan kuan kan. Pula. Kilid. Stop. Stop na. Nag-reading na ang iyang kuan. Jadi ka diri. Kamay pun kayo unod. Puslitan pun pula dah. May mag-unod. Litan pun gab. Hara ke bukid. Oh, ang isa. Duha. Mana isagol niya sa dirat ang manok. Off dong. Off na nga. Pula. Ura. Sunod. May igunod ka bukid. Gab. Ay, kuan tong pula. Muna yung kabukid, gamay kayo. Dito ang lain. Oh, gab. Igo na siguro ni. Iyo kan pa dong. Ugmay igunod. Kabukid lutya gagmay. Gagmay igunod among lutya. Turot na panguha. Igo na siguro ni upat. Nasundang gab. Dara ka bukid among kuha.
Pasensya na kayo sa amo ang video kabukid, murag kurog kayo. Wala naman sa mapayag. Kakuha namin kupat ka buok. Igo na siguro ni. Hugasan, panitan, iwaon. Sagol ito sa tinulang manok. Manok binisaya. Na pero kung mga manok kabukid oh, mga buhi na ko manok. Para manok pang tinulan ni sila. Saka na pud mi sa mong payag. Maglimpyo ko aning lutya. Tapos ng kahoy. Bit ng bukal. Ay, natagag ang plato. Ano siya hugasan? Wala po kayo. Ano siya lupya? Gabi, mo na yung akong panitan. Kung may plan kayo kay surot mo na magkuha. Kailangan sa nato niya ito ang luto. Gusto ang kahoy. Aksyon siya bukal. Oh. Namiyatan aon lubukid. Bukal-bukal na. Pag diyan akong lakaw ganiha, wala pa ng bukal. Mapay pagsulod tubig, dali ra kay mo bukal. Tensyon kayon. Ano siya mong manok nga binisaya tinula. Ko bantog balik. Magpanit ko sa lutya. Ano siya lutya? Gabi. Nami po kayo ni siya lung agon ka bukid. Labo po kayo ni. Muna siya muda o pa latok-latok sa sabaw sa tinulang manok. Lami po kayo ni.
Gagmay lang kay nabilin unod ka bukid hinay nagka harbi sige nagpanguha naman dito yung unod. Ang gagmay lang kay nabilin. May puno siya isagol sa kanang lauoy nga utan ba. Basoy, kamunggay, talong, gabi mo na siya lutya, okra. Subakan di isda nga pinirito may kayo o pinirito unsa. After ni panitan ka bukid hiwaon cubes nimo or unsa pag style mo paghiwa sagol nimo sa imo nang iluno dito para mo dungan ni siya glata sa manok. Kana mo tuklatok pud ang sabaw sa manok mo sticky siya ba ngayon yung kadag sticky kaya siya kabukid idig kuha ni siya malata ni siya madugmok adto sabaw sa manok kalami labok ini nga gabi kabukid o lutya ganahan po ko na inilong agon. Wala ko yung snacks lain dito sa bukid. Wala ko yung dalang snacks. Mangalot ko og lutya ding lungagon ako. Tunlo din mo og gamay sentral. Para matamis-tamis pagkalami Labo kayo. Kunin ko ang panit diri kay mo plug ni sa gamay inod kuan lababo. Mana niya siya kabukid. Mana niya ang lutya, ang gabi. Basan. Yun, hiwaon na siya. Kompletong gamit din bukid din anil lang mga kuan kutos si pamamagi mo na ni among chopping board na mo kahoy ra nga dili sa kilid mo kuan wala yung chopping board na oray sa kabukid ano na siyang i-cubes bukal lang ni ato ang manok pwede na si sagol. Kasan mo siya balik. Ano na siya resulta Ano na siya i-cube sa nimong gabi. Naikupot gab. Na to ang manok lubukal lang mayo ito na si ilunod gorot itong kuan dong sandok dong ano niya sa mga manok baboto na niya siling malata ano siya timplahan niya siya kabukid inigdayon na pong kuan itangan na ito kasi natiplahan ako iling lata-lata na siya muto kay kabukid grabe sa mga dami kay gutom makita na mo ang manok nilataan na mo manok Bisaya luto pod nga binisaya ano yun sa kabukid bunag balik kahoy sila lo mo na akong kahoy gapundo kahoy para sugnod panggatong
Tayhupan siya. Para mo siga, kusog ang siga. What's mood? Yapay na itong panit sa gabi dong. Sa surahan dong. Karon mga kapatid, kabukid paabot lang mi mga luto nimo ang manok Bisaya para mangaon mi sa kong anak si Gabriel. Gutom na mi. Bukal na ko siya kapatid oh. Bukal-bukal na siya. Dali ra man siya malata. Kapatid kay kabukid kay di pa kay ni siya kanang gulang ang manok namo. Humok rin siya maluto. Dali ra siya maluto, dali kay malata niyang karne niya kay murag di pa kay siya gulang nga manok. Bata pa niya siguro mga 7 months nga manok. Kayo na mayo. Kita na ano kapatid oh, kabukid. Bukal-bukal ang manok nga Binisaya. Umot na kayo. Bulan tug balik para dali ram lata. Dali kay sumubukal kay oh. Kamer kay ang lutuanan kalan haom ka sa iyang lubot sa iyang gitakang. Mo ni siya ang ang buki dinhi. May buntag niyo kabukid, diri ra ko taman. Kuno ning i-off ako ang video. Maraming salamat. May buntag.